pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsunan, niya sa kita nining atong programa sa Sliced Bread, December 13 o ikatulong na Domingo na sa Advento. Ang atong ebanghelyo karon gikan San Juan, Kapitulo 1, versikulo 6 ngadto sa 8 o 19 ngadto sa 28. Usa ka pahina akong basahon. Siwang dili mao ang kahayag, apan nianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kasinatian nato sa brownout mga igsoon, itong mga unong katuig nilabay ito apato sa Sambuanga, mao ito pinaka-taas kayo nga marag brownout. Usahay tag unong ka oras, gano'n na apay siyang ka oras na brownout. Just imagine, no, ang inconvenience ba na way kurente, walay suga, no, labi na sa gabi, itinit-nita yun. O nga, kami na kitang dili na himutang. Unya inibalik sa suga, sa dingay nga brownout, sos, ang ato ang relief ba, no, adun na, masinatin na ito, mahuwasan kita, o adun na kalipay nga, ang hayag na. Sumayon ang katawhan sa panahon ni Juan, naghulap diha sa kangitngit, dugay nga kangitngit sa kasalanan sa sala. Musindit sa Juan sa iyang mensahe, o pagsaksi sa kahayag, no? Si Kristo ang kahayag, ani-ana, sa mata kong gibasa kagamiha, niyon siya nga, dili siya mao ang kahayag, apan niyan siya aron pagsaksi, mahitungod sa kahayag. Si Maria usab mga igsoon ng panahon sa pag-abot sa kahayag si Kristo. Si Maria may mahimong inahan, nag-awit siya sa kalipay. Ang akong kalag, nalipaw diha sa akong Diyos. Matugpan ni Maria sa iyahang nagbipikat. So makita natin mga igsoon, adunay dakong kalipay, no, sa pag-abot sa kahayag. Kung tinuod, lisod, magtuyo, magpadayon nga kinabuhi diha sa kangitngit. So, ang dunganay kahayag si Kristo, naku kay kalipay. Karon mga igsoon, ikatulo nga Domingo sa Advento, gitawag nato kini Gaudete Sunday. Gaudete, pasabot, you rejoice, no? Paglipay ka. Nga naman, atubod kay ani-ana ang atong Ginoong Jesus. So, kining pagkamalipayon mga igsoon, mahingdanon kini nga diwa o disposisyon sa usa ka tinuod nga sumusunod ni Kristo. Dili sa yun ang pagsunod kang Kristo. Natong pa sa usa ka paborito nato nga awit. Bugat kaayo, no, ang pagsunod kang Kristo atong pas-amin ng krus. Apan mas bugat kini kung ato kini gisunod si Kristo nagpas-anda sa krus nga masulubon ang atong kasing-kasing. Nga ang tinunan dapat sama ni Maria, no, malipayon diha siya sa kanunay diha sa Dios. So mga igsoon, importante kining kalipay isip usa ka Kristiyano, isip usa ka Katoliko, kawang lamang nga atong gidawat si Kristo sa kinabuhi nato niya di daw ta malipayon. Kung sa mga makakalipay nato, duha ka butang lang diri sa atong pamalandong, una din kalipay sa pagkamapasalamaton, pagpasalamat. Ang tao mapasalamaton, malipayon. Sama sa San Pablo ngadto sa Thessalonians, paglipay o pag-ampo kanunay o pagpasalamat sa tanang higayon. No, sa tanang higayon. Nga naman, kay kanunay sa atong kinabuhi mga igsoon, nag-una ang pabor gikan sa Dios. Kanunay nag-una ang iyang grasya. Kanunay naa ang iyang gasa. Ang tanan nga anaa kanato iyang na. Sa ito pa, even before, usa kita matagahag tahas sa Dios, gihatag na niya ang kapasidad aron mahimo nimo ang imong tahas, imong responsibilidad. Diya sa imong pag-alagad, usa ka mahimo sa pagpangalagad, gitagaan sa niya daan o grasya. Sa ito pa, nagtuna na gamit niya ang ganti. No? So whatever we do for God, mga igsoon, we do it with the joy of a grateful heart. So, importante ang pagpasalamat kanunay sa itong
kinabuhi, Kristohanon, importante ang pagkamalitayon. Ikaduha, kung kalipay sa pag-alagad. Tinuod, mga lagad ka, batuon itong kakapoy, physically, no? Adunay kakapoy, kasi kapuol. Apan, sa mga taong mga lagad, no? Adunay ito common experience. Hamanta, mga lagad, nga gikapita, pero di na ito matago nga adunay lawom tayong katagdawan diya sa kasing-kasing sa tao nga mga lagad. No? Kini naghatag sa kinabuhi, no? Kini kabaskog sa kinahiladman, mao kini ang kalipay sudod sa kasing-kasing sa tao nga mga lagad. So ang tao nga mga lagad, very high ang iyang energy kaninay. Kapuyon man siya, pero inigtulog sa gabihin, malitayon siya magtulog, malinawon, inigbangon niya, magsugod na po siya, nga puno sa energy, nga naman, na ay kalipay sa iyong kasing-kasing. Panawan ng mga tao nga di mga lagad, mati unang-unang nagagulbol, o ganang mga bagulbulan, mati mga tao nga wala mahimong kabahin silang kinabuhi, kinong pag-alagad sa isip ka ingon. So, maitang mga lagad, malitayon ng imong kasing-kasing. So mga igsoon, yung panahon sa Advento o padayon po ng pag-anto sa pandemya, panahon kini sa pagpalawon, sa kalipay, sa sunod sa atong kasing-kasing. Tungod ni Kristo, kay siya ang atong kahayag, siya ang maghatag og grasya kanato. Bisan pa ng pandemya ang atong lagian, hinaot mga igsoon, batunan nato ang kasing-kasing na mapasalamaton o managaron sa usan-isa. God bless you. Kini si Bishop Joey, nagdasig kanina mga igsuon sa pagpadayon, sa pagbasa, pagtuon, o pagpumalandong sa buhing pulong sa Diyos. Panalingan ka mo sa Ginoo. Amen. Sliced Bread, Dawata, ug kana ang pulong sa Ginoo.